Sa panahon ta karon, kung atong tanawon, mga tawo magsalig na lang sa bahandi. Abidagay ug mao kini ang makasiguro. Dunay uban mga tawo sobra ang pagkabuotan, kaya biyong mao kini ang makaluwas. Igsuon pagmata na, ubalik na kanya. Apan siguro ha igsuon nga ikaw mo salig sa Ginoo, kay walay laing makaluwas. Si Jesus lang nga atong Diyos, siya ang dalan kamatuoran, ang kinabuhi nga walay katapusan. Nagahatag og paglaom kanato, si Jesus ang manluluwas. Ang katawan ta karon kanunay kaugalingon, ang unahon wala na mahinumdum, isa naglalang kanato. Busa dili na angay magtigumog bahandi dinhi sa yuta, apan mas labing halang doon ang pagsapit kang Jesus. Apan siguro ha igsuon nga ikaw mo salig sa Ginoo, kay walay laing makaluwas. Si Jesus lang atong Diyos, siya ang dalan kamatuoran, ang kinabuhi nga walay katapusan. Nagahatag og paglaom kanato, si Jesus ang manluluwas. Ikaw mo salig sa Ginoo, kay walay laing makaluwas. Si Jesus lang atong Diyos, siya ang dalan kamatuoran, ang kinabuhi nga walay katapusan. Nagahatag og paglaom kanato, si Jesus ang manluluwas. Apan siguro ikaw mo salig sa Ginoo, kay walay laing makaluwas. Si Jesus lang